Ano na importante. Sige. Muli mo to. Gabiin ko lang biyahe di. Gabiin ko lang maabot to. Angkas mo doon. Pagkika na ito naman kayo sa tungkol sa iyo. Ayun sa saya urus dia. Sagun dia. Saya bagi berada di urusan itu bukan. Ang katong leader derong adlaw no, paanyan diri sa tubangan para dito na ta. Tong brother Muslim. Gilabhan din mo, Ters? Labhan dali mga mahugaw. Paguba na kayo eh. Iyan sa tubangan para dito na ta. Asa man tong lideron? Sige, sige, volunteer si brother Subadan. Okay, sitil lang sa mga sir, no? Kuantas, nagsaro na ito itong kamalingon para sa exercise. Diling ta matumba. Balance siya sa ito ang itindugan, no? Tulog ka departamento, wala. Okay, ang katong magpadulong pa lang. Diretso ka sa itong linya. Wala na. 400 kapin na lang. Sa exercise, isa may mo ba sa exercise? Kamaron, Islam. Muslim. Ikaw na lang, brother. Magaling naman kayo sa kuan, ng mga rotasyon, service reverse. Araw. Buat exercise buat. Ikaw Nir. Wapo to imo ha bagay stretching yun ta. Sige, ito ginatag sa leader karong adlaw, no? Rule. Okay na ito. Buntag mga isuon. Isus nga ang tao ng Ginoo. So ini nga buntag, salamat sa Ginoo nga gilagwayan niya nga atong kinabuhi. Kay ang kinabuhi gasa kini sa Ginoo nga iso. Pasalamat ka kana kay kinabuhi. Ug kanang imong kinabuhi, ang kinabuhi nga nakaroon nimo, ginanan mo lang ang niya. Gamiton diya sa maayo nga binuhatan. So ini nga buntag igsoon ta maglangan sa panahon kay ang pag-ampo ug ang pulong sa Ginoo magka counterpart na siya igsoon. Dili ta mo proceed sa pag-ampo kung walay pagkaon sa atong espirituhanong kinabuhi nga mao ang pulong sa Dios. So ini nga buntag ang pulong sa Ginoo nga iyang gimensahe sa matag usa kanato ini nga buntag makita sa Hebreohanon 9:27. Sa English pa, and it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. So, kung sa Bisaya pa, ikson, Cebuano nga, translation, ang tanan, kinahanglan mamatay, o tapos ni ana, hukman siya sa Diyos. So, ikson, pamalandungi ang pulong sa Ginoo, ini nga buntag, ang lawas, nga gisgot kini may tungod sa lawas nun nga kamatayon. Ang lawas nun, ikson, nga kamatayon, programa kini sa Dios sa matag usa ka tawo. Walay magpabiling buhi, walay moabot og 1,000 years, millions years, o habag pa ni ana
verse igsoon kitang tanan mga matay kayo igsoon tungod kay giprograma kini sa Ginoo sa matag usa ka tawo. Ikaduha igsoon ang kamatayon mao'y kinutuban sa atong ginabuhi dinhi sa kalibutan. Kung magkaroon tag lawas nun nga kamatayon, kinutuban kini sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Walay magpabiling buhi igsoon kitang tanan mga matay. Mao na igsoon nga generation to generation ang kaliwat sa tao. Ang atong generation karon tigulang mahanaw ni igsoon ug ang mga bata na pud nimo ilang generation na pud ang mupadayon. So dili mawagtang ang generation sa tao padayon kini igsoon hangtod igsoon nga ang tanan moadto na sa gitawag natong judgment sa Ginoo. Adunay limitasyon pud ang gilanganon sa tao. Dili moabot ang generation sa tao sa pila ka katuigan kun dili gilimitahan na pud kini sa Ginoo sama sa atong kinabuhi nga aduna po'y limitasyon. So nini nga buntag igsoon pamalandonging imong kinabuhi kung pila ra ka katuig dinhi sa kalibutan. Nag-start ta gikan sa bata ug hangtod sa katigulangon. Pasalamat ka kay tigulang ka karon. Ang lubnganan igsoon laylay ang gidakon. Laylay ang kundupahon nimo na itaas na imo buog na po'y pinakamugog. Pasalamat ka kay miabot pa kani ini maong tuiga. So nini nga buntag igsoon adto na ta sa mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong amahan nini nga buntag Ginoo, ikaw Ginoo mahigugmaon nga Dios. Ikaw Ginoo ipakita sa imong pagtagad kanamo. Luyo sa among mga nahimo God nga walay pag-ila kanimo, walay respeto kanimo God. Ana ka amahan nga ipaila sa imong kaugalingon. Unta God kami muila kanimo nga ikaw ang tagiya sa among mga kinabuhi. Dini nga buntag God pasayloy kami sa among mga kalapasan sa panghuna-una, pagpanulti ug buhat. God, inloy ang among kinabuhi God. Ug labos tanan God, ipadayag ang imong kaugalingon din hining dapita amahan nga daghan pang makaila kanimo. Nga ikaw ang Dios nga manuluwas sa matag usa ka kinabuhi. Pasayloy kami aman sa among makalapasan ini nga buntag God nga among nahimo diha sa imong katubangan. Amahan, thank you Ginoo sa laing adlaw God nga imong gihatag sa matag usa ka namo God. Tabangi kami God unsa ano mo pagkinabuhi ining adlaw. Nagampo ako God gikan sa pinakataas nga posisyon sa among amo God. Ikaw padayon naman sa paghatag kanilang mayong panawas kaalam sa panghuna-una man o pagtagad usab kanamo ng mga trabahador din hining dapita amahan nga masulbad ang mong panginanglanon God. Nga din aman dugang pa man mga pabor, mga blessing ang imong ibobo nining dapita God. Nagampo ako amahan sa mga engineering department, sa safety department, sa admin God, ug sa tanan skill God, sa foreman, sa leadman God, ug sa mga labor Ginoo. Ikaw God ang mga bless sa matag usa katrabahante ning adlaw ug gatagpo sa tanang panghinanglanon sa kinabuhi langit ng amahan. Dini nga buntag God, ikaw Ginoo ang magprotek sa matag usa amahan, ipahari ang imong kalinaw, ang imong gugma God, ug iparol usab God ang imong katarong dinhi ning dapita langit ng amahan. Ining tanan among gipangayo pinaagi lamang sa gamhanang pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, ang tanan magaingon. Amen. Amen. Banjo. Rodel. Banjo. Ready? Ready na. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
Taas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Head rotation, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Reverse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, shoulder rotation, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Reverse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1. Okay, baywang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Reverse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, to out, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1. Reverse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5,